guys! Welcome to my video. So karon di ay before naanay ta karon sa tuginganlan og paraiso. So before ta naabot diri dapat ipakita po nako sa inyo kung giunsa na mo pagabot, kung nindot ra ba ang dalan, kung nindot ba ang mga view ug unsa pa. So di na ta magbagdugay-dugay. Watch this. Ice cream diet cake. Palingga, paminaw sa ako ang istorya. Asa kakaroon ay lakaw pa doon ako diha. Pasensya na sa akong mga batik nga istorya. Bilis na kayo tika, alina sakay na kuyugi ko mga tuta sa bukid. At tuta datos lami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Dili ta madisturbo, dito kay kita ng duha. Wala na kulain kung gustong makaupan ihara. Ang daming itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapatika. Ben wrote this poem. Di ka mahasol dito, ako'y bahala imo. Balitag pagkauna imong paborito. Sumutag alas 8, laos nag alas 3. Lima stress, nako'y S. Dagkuti na kay tunaw na ang panahon. Chill sa Mountain View, grabe kagabon. Pagawas na ang tequila, basong lemon. Singot ng gawas, lamig ang lawas. Sa syudad na ta magdiwas. Asan nakakaroon? Stay rather baby na natagso baon. I'll grill it like a steak, promise I'll make no mistake. Di rin ang sayang ko na atong pag-uban karong gabi una. Kaya naning planado, kumpleto na sa Ricardo. Isang pagmakuha nga nagkabalaka kay duudra ang merkado. Dili ta madisturbo, diri kay itatong duha. Wala na kulain kung gustong makaupan ihara. Ang daming itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapatika. Ikaw na ako babe, maghandong ko karon, magdayang tapuhon. Di ka magmahay karon, if you just stay. Ikaw na ako magdun, dili ka pugsun. Istorya tag kinabuhi ka ug mauno kaagi o pagmahay nga gipati o kasakit sa niyagi. Kaya na pagkawit di malipayon, bagi hapon kadaghan kag pangutan at tarana. Kay mga tuta sa bukid at tuta datos lami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Dili ta madisturbo, dito kay kita ng duha. Wala na kulain kung gustong makaupan ihara. Ang daming itutukan sa
sa ko ang istorya asa kakaroon ay lakaw pa doon ako diha. Pasensya na sa akong mga batik nga istorya. Imbis na kayo tika alina sakay na kuyugi ko mga tuta sa bukid at tuta datos lami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Dili ta madisturbo dito kay kita tong duha. Wala na ko lain kung gustong makaupan ihara. Ang pwedeng itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapatika. Ben wrote this poem. Di ka mahasol dito, ako'y bahala imo. Balitag pagkauna imong paborito. Sumutag alas 8, laos nag alas 3. Di ma-stress, nako'y S. Daguti na kay tunaw na ang panahon. Chill sa Mountain View, grabe kagabon. Pagawas na ang tequila, basong lemon. Singot ng gawas, lamig ang lawas. Sa syudad na ta magdiwas. Asan nakakaroon? Stay rather baby, nanatagso baon. I'll grill it like a steak. Promise I'll make no mistake. Di rin ang sayang ko na itong pag-uban karong gabi una. Kaya naning planado, kumpleto na sa Ricardo. Isang pagmakuha nga nagkabalaka kay duudra ang merkado. Dili ta madisturbo, diri kay itatong duha. Wala na ko lain kung gustong makaupan ihara. Ang pwedeng itutukan sa akong mga mata. Hindi ko mapatika. Kara ko babe, maghandang ko karoon. Magbayang tapuhon, di ka magmahay karoon. So mo dito ang video guys, so I hope you like it. Kaya ako gigapoy kay ko guys, gikan sa biyahe lami kay katulog. So by the way, shoutout lang ko sa akong mga friends diha nga nag-celebrate sa adlaw ni Saint John the Baptist. So sa una, enjoy pa kay sa tanan kay magsinabrige og tubig, daghan pa kay mga activity. Pero karon agi sa tong giatubang nga pandemic which is ang COVID-19, so kailangan jud natong sundon ang mga protocols, ang mga rules in order for us to maintain the safetyness of everybody. So kailangan jud nato na silang sundon atong gobyerno unsa pa atong mga health experts para sa mas dali na nato malampasan ning mga trials o challenges nga atong gikaharap karon. Again, more power to us. God bless. Stay safe, stay at home. Ug mayong adlaw kaninyong tanan mga ka-pamilya. Goodbye kay matulog na po ko.